Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea ug may panon sa katawhan nga midugo kaniya ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay, mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kung nahinomdo mo sa unang pagbasa gahapon, ang mga tao nangayo ni Samuel og hari. Nya niingon si Samuel nga ang Ginoo dili pa mohatag ninyo og hari kay gusto siya nga siya maoy inyong hari. Nya namugos man tong mga tao. Nya niingon dayon ang Ginoo, sige, hatagi sila og hari. Karon sa atong unang pagbasa, ang hari nga gipapili sa Ginoo mao ang the best of Israel. Kana bang pinakagwapo, pinakataas, taga-abaga gud niya ang ubang mga Israelita. Unya anak pagid siya og dato nga tao, inilagyod nga dato sa ilang lugar. So pasabot unsa man na? Angayan yung himong hari, di ba? Angayan ba na dili? Pinakadato, pinakakusgan, pinakagwapo, pinakataas. Angayan yun. Karon kita mupili man taghari nato kinsay mahimong presidente. Daghan naman ganing kasigig text nako og bangutana pader kinsa man imong presidente. Di kom tugan bawal ang guna nahamugod nga mutugan. Ana ba? Pero kasagaran gid nato mao sad niya ang atong qualification. Una gyud kinahanglan nga dungganan, sikat, nya sunod dato, nya sunod gamhanan, nya na ay track record nga ang kaliwat mga maayo gyud nga moatiman og nasod. Nya sa atong simbahan gipun-an nato kanang Diosnon, makiangayon, dili korap. Mo na atong gipuno. The best yun. The best yun siya. Mao ni siya ang hari nga napili ni Samuel. Gipapili sa Ginoo aron matagbaw ang panginahanglan sa tao. Pero gitag-ana na to sa Ginoo daan gahapon nga ang hari nga ilang mapili maoy mo daog-daog nila, pahimuslan sila. Sa to, himuon silang mga ulipon aning maong hari. Og si Saul maunay nahitabo, iyang giulipon ang mga tao sa Israel, iyang gipahimuslan
istrikto kay siya, siloso kay siya. Ug atong i-fast forward ang panghitabo, mao ni siya'y hari nga gitabangan ni David. Iya pag yung gustong patyon si David tungod lang sa iyang jealousy. Ingon ana siya kasalbahis kani Saul, pero gipili. Nakaron si Kristo mipili sad. Pag-abot na ni Kristo ang tinuod nga hari diri sa atong ebanghelyo, mipili siya. Kisa may iyang gipili? Kani Levi. Kisa man ni Levi, bantugan nga kobrador sa buhis. Unya makasasala. Iladog yung makasasala. Sinalikway sa mga pangulo sa simbahan sa mga Hudiyo niadtong panahona. Nya gikuyog pagyud ni Hesus ang ubang mga makasasala. Unsa may usas timaan nga ang tao gipili is Ginoo. Ang propeta sa Ginoo makigsalo og kaon. Motong niingon si Samuel diri sa atong unang pagbasa, una nako ngadto sa bungtod kay makigsaw ko ron imong kaon. Makigsaw gani nagkaon ang kana ganing propeta pasabot dako-dako ni granggo ning tawhana. Nya iya pag yung gidihugan og lana. Si Jesus niingon sa ni Levi, sunod nako. Nya human ni kaon din siya dito sa balay ni Levi. Si Levi nahimong Saint Matthew, ang atong usa sa mga ebanghilista. Di ba gauna Matthew, Mark, Luke, John. Si Matthew. Mo na siya si Levi. Di ba? Kamo, mga babae, kung papilion mong bana, kisa mang banaha inyong pilion, kanang guwapo, nya dato, nya sikat, o kanang manuyupay, nya pobre, nya sinalikway. Hay may inyo anang pilion. Dili yung kanang dato, kanang ilado bitaw nga, kanang dili ba, kuan ba, dili ba barumbado, dignified, buutan, mao gina imong pilion. Ikumpara ring manuyupay, iladog yung kaayo nga sinalikway sa mga tao, kawatan pag yung kaistanan, di kang pili anay. Pero ang Ginoo lahi man ang iyang gipili, ebanghilista pa yun ang tumong. Ang plano pag yun niya mahimong evangelist, pasabot magsasangyaw sa maayong balita. Kawatan man yung mga tax collectors atong panahona, hingwarta man ni sila, mga tikasan man ni sila, mga bakakon man ni sila, mga mapahimuslano ni sila, mo nang gisalikway na sila sa katawhan, gitawag na sila notorious sinners. Pero mo'y gipili is Ginoo. Nilampos ba ang tumong sa Ginoo? Purting lamposa Nilampos yun. Usara gisipyat, Judas. Nasipyat kito sa Judas, wag yun mada. Pero Mateo, nausab si Mateo, gibiyaan niya ang iyang pagka-tax collector. Yang anong mauman ni ang tumong sa Ginoo? Aron ipakita niya unsa siya kagamhanan, unsa siya ka powerful or kakusgan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, Ginoo, unsa to? Ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Nga naman, ipakita sa Ginoo nga sa atong kahuyang, sa atong pagkamakasasala, kung musunod lang kita niya, himuon ta niyang one of the best persons in the world. Ingon ana siya mohimo og tao. Muna ang iyang gihimo nga King of Kings. Kinsa may King of Kings nato ang Lord of Lords? Kusga. Inaya kusga. Si Jesus, si Kristo. Unsa may background ni Kristo?
mamagpapa pobre, gipakatao lag pasungan, wa ka eskwela, way klarong balay, wa say nihatag niyag balay, sige laglakaw-lakaw. Nya katapusan pagyod, namatay, nagilansang sa krus, nagihubuan sa tanan. Ganahan mong mutawag anig hari? O ganahan mo, biya mo sa inyong balay. Kanang inyong kwarta ihatag na natanan ngari sa simbahan. Naam tayo mga slots karon. Di ba? Namalit na mo. Amagay mo mamalit ka na. Ya, mao na inyong hari. Kung ang hari gani pobre, ang mga sundao kinahanglan sang pobre. Kung ang hari nahigugma sa paghatag hastas iyang kaugalingon, ang mga sundao musamot pagyod nga manghatag siyang kaugalingon. Di ba? Og manghatag lamutanan, hurot ning atong slat nga divine mercy and charity. Oy, pero naa na gid hinoy ng hatag. As of yesterday, ang atong naihap niabot na ang atong halin og 2,152 slots. Kapag sa atong target nga mga 3,000 slots, 848 na lang nahibilin. Hotdan ninyo. 848 slots na lang. Tag 500 naman eh. Gihotda. Adi mo mohoro. Kay ikalunes, ugma naman lang ni Kotob ang atong slots. Baligya, ugma Kotob. Ikalunes or Martes, amo na ning kwintahon og pila ka buok. Nya basig na kwinta na puntog pila ka buok yun ang actual nga ato yung tabanganan katong 10 galisod. Mapalit na nato ang mga scene nga atong palitonon tingali mga Wednesday or Thursday aron ma-distribute dayon ngadto sa mga nanginahanglan sigon sa atong nalista o gi-evaluate sa atong SUAC, Social Action Team, kuyog sa mga lay ministers o sa mga San Jose. So ato na siyang kwintahon. Salamat yung kayo. Lipay ko abot nag 2,152. Wap agay ta kaabot yung Domingo. Mas yung padagdaghan mamalit karon no. Ana bang nanimba ba di manguli kay mopalit usa. Ana nindot kay na. Pero dayon malamog lingi-lingi palit ka. Di lang ko palit. Gano lingi ako na imong tupad. Ingna nakapalit na ka. Ingna nakapalit na ka. Og wapa gani ibaligya tong inyong baboy aron kapalit ka. Kay aron gyud mapobre ka ba? Kato og wa gyud kay baboy inyong balay baligya aron mo palit kag slot. Ana ingkahawa man gani mi ato pader. Ibaligya na hastang nang nahibilin. Aron gyud na ana kapalit kag slot. Kay inighuman mo gihimo ana. Himuon dayon kas Ginoo nga labing sikat, labing dato o labing bantugan nga tao. Muna ang tanang mga apostoles karong panahona, sila nay labing sikat dinhi sa yuta o didto sa langit. Naasa sila mga trono didto sa langit. Mga hari sila didto sa langit nga maghukom sa tibuok katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. Under na ta sa ilang hukom. Ang usa ka number 1 nila nga kanang sikat kayo, si San Pedro nga wa gyud intay grado mananagatra pero moy una natong Santo Papa. Karon ang atong piliog pagka pare kinahanglan gyud nga mo graduate og theology og philosophy. Naa pa gyud masteral. Unya ang pilion pagka obispo kasagaran kana yung mga bantugan kanang sikat og si San Pedro mo apply obispo karon di makadawat og di maobispo wa may grado di manggatingay mapare pero kay si Kristo may nipili gihimo siyang unang Santo Papa tag iya sa mga yawi sa langit bato nga gitukuran sa simbahan nga bisag ang bakba sa impyerno dili makalumpag niini. Muna di ta magtugad-tugag pili
kinsay atong gusto kay masipyat rata. Pangutan-an Ginoo kamong mga gustong magminyo o kamo sa mga ginikanan nga ang inyong anak mupili og iyang minyoan, tudloi pag-ampo day, pag-ampo dong. Pangutan-a ang Ginoo, maobagid ng bayhana, maobagid ng tawhana ang iyang gipili para nimo. Nya unsa man pag-ampo, come Holy Spirit, enlighten my heart and my mind. I do not know the future, but you know everything, yesterday, today, and tomorrow. Give me the grace to choose. Kinsang tawhana ang angay nakong minyoan. Muna akong ampos una, niya ingon na yung Ginoo, buwagi na. Naku, katrisod Lord, dili madalo, tikin madali. Buwagi. Naku, nga naman, sige kong hilak, magpari ka. Ang mga ito. Yan na, niabot na yun. Napari yun. Karon, mauday ni tumong Ginoo, mamaligya rag yung slat. Maura yun. Aron itabang sa mga nangapislat. O nangagusbat nga kinabuhi. No? Naiato din tumong. Salamat kayo ni apil-apil po muna ko. Sige, manindog na ta. Ginoo, mga igsuon, ang Dios nagtawag kanato kanunay nga mahimong iyang mga pangulo. Busa, uban sa mapaubsanong kasing-kasing musangpit kita sa atong panginahanglan ug muingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan sa kanunay, mamahimong kahayag ni Kristo taliwala sa mga kalisod karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga nga naa sa pampublikong pagpangalagad, mubuhat unsay insakto ug nahimo silang magmatinud-anon sa tanan nga ilang gibuhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hudong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Na sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga kaigsunan nga nangamatay, makapahulay na sa dayon uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. O Amahan, imong gipadala ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.